Magpapanaw nga puno sa Paglaum bisan pa sa Pagkalukapa aron nga Mobangon, Mopadayon. Kini ang pahinumdum ni Archbishop Martin Sarmentabawa DD sa mga batuon sa labinading tuiga sa Yubileo. Gipanunuman sa nangunang magbalantay sa Archdiocese of Zabis o Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagganian Archbishop Martin Sarmentabawa DD ang mga batuon nga bisan sa Pagkalukapa apan Mobangon nga puno sa Paglaum o Mopadayon sa kinabuhi nga nangandoy kang Jesus. Gipahig na Archbishop Martin Sarmentabawa DD ato sa Pontifical Mass sa Santo Niño Cathedral, Pagkalukapa City nga naghatag og pahinumdum sa mga batuon nga huptan ang puno nga Paglaum sa kinabuhi bisan sa mga kalisod nga niaguban o bisan sa Pagkalukapa sa sala apan Mobangon og maghinusol o mubalik sa Ginoo dala ang Paglaum pinagi sa pagkumpisal. Kaya importante nga mahimong balaan o sa pagpanaw may nungdanon nga uban ang tibok banay sa pagkabalaan aron dili lamang ang mga anak ang mabalaan na panlakip na ang ginikanan ang tibok pamilya ang mabalaan. Dugang pa ni Archbishop Martin nga iagyapo sab kadto mga pamilya nga dili kompleto nga misulod sa simbahan kay may mga ginikanan ang wala ang ilang presensya kay mga anak lamang nga naa simbahan kay sa panahon na karon mas kasagaran ng ginabuhi man sa uban nga mga nasod o nahimong dili kompleto ang banay diha sa pagsulod sa simbahan. Busa may nungdanong nga kompleto ang amahan o ginahanakip na ang mga anak nga mosulod diha sa simbahan. Ano yan, timi kamay payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Zabis Most Reverend Martin Sarmentabawa Diniato kini sa pagpaygayon sa Pontifical Mass dito sa Santo Niño Cathedral, Pagkalukapa City. O sa atong pagpanaw, atong huptan ang Paglaum. Paglaum nga ang banay magkahiusa aron mabalaan. Ako naluoy kaayo sa mga banay nga dili kumplito. Nga ang inahan wala din na sa panimalay. Kay atua sa Hong Kong, atua sa lain nga nasod, nagtrabaho. Ug unya ang amahan nga ania usab sa Pilipinas inigkadawat sa rasyon sa kwarta murag si kinsa nga mugasto niini ibarkada lang apan ang mas akong naluyan mao gayon nga kun ang anak mauray musulod sa simbahan nga magampo dili kumplito ug sa laktod nga pagkasulti dili pod kumplito nga balaan ang maong banay. Importante kaayo nga ang mama ug papa ug mga anak magdungan gayud sa pagsimba. Ang Arsobispo sa lokal na si Archdiocese of Zabis nga nagpahinumdum sa pagpaygayon nga nagpahinumdum nga magpanaw nga puno sa Paglaum bisan sa Pagkalukapa aron Mobangon o Mopadayon di ato kini sa gipaygayon nga Pontifical Mass diya sa Santo Niño Cathedral, Pagkalukapa City. Alang sa DX din sa Magpapanaw Radio Simaan W. Manuel Urod Kinyo Gier Danang Sanakbayan.